just recently ni-present ang ato ang national level, ang natong National Statistician and Civil Registrar General of the result of the inflation in the Philippines. That is already reaching 6.9. Right? Although it's high also in Negros Oriental, but it's lower than the national. Kung 6.9 ang national, Moraines Rata from 6.7 to more or less 6.8. Now, the purchasing power of peso is already at 0.88. Inflation rate, purchasing power of peso. Okay, let me start with the story about it. Kung mahinumduman ninyo, kaniadto, gi-picture out ni sa usa ka nanay, mama nato, or usually mo mangunay tigpangumpra sa ato ang mga basic commodities, pagkaon, and so on and so forth. Unsa ilang dadon? Basket. So, with that principle, ang atong mga price collectors, tawgo na nato og katong mga basic commodities, price market basket. Meaning to say, kung imong nanay kaniadto in 2018, nagdala og 100 pesos, sa diyang mupalit siya dito sa ato ang market ug mga basic commodities, unsa kadaghan na ang masulod sa iyang basket in 2018. So, the purchasing power of peso, kung 100 pesos iyang kwartang gidala dito, pagkaabot sa next year, 2019, 2020, 2021, hantod karon 2022, pila na may valor sa iyang 100 pesos worth nga gisulod sa iyang basket, with the assumption nga ug unsa tong mga commodities nga iyang gipalit, ug unsa toy kuan pila ka kilos, kung isda iyang gipalit and so on and so forth, kung bugas iyang gipalit, the same amount nga na sa iyang basket, only to find out nganong ningon ta ni saka ang inflation rate, meaning to say ni mahal katong mga basic commodities yang kuan mo na siyang ni mahal mo nang ningon ni saka ang inflation rate.